Dasab kita sa bagong tuig, ang tuig 2025, ang tuig nga nagdala o naghatag ka nato og daghang grasya ug panalangin tungod kay ang tuig 2025 mao man kini ang tuig o Jubilee year, ang tuig sa jubileyo, kundi gihatag ngadto sa mga tawo aron makadawat og grasya ug panalangin. Gani kining tuig sa jubileyo do na makiniti mga pilgrims of hope. Pilgrims of hope, no? Ang kitang tanan nga nagpanaw, mga magpapanaw nga anaa puno sa dakong paglaom. Paglaom alang sa tuang kaluwasan. Paglaom alang sa tanan nga gihatag sa Ginoo kanato. O karong adlaw atong nadungog sa mga pagbasa nga sinulat sa usa ka ebanghelista, ni San Juan, ebanghelista ug apostol. Ang una og ang ebanghelyo iya kining sinulat. Sa ebanghelyo atong nadungog daw iyang gisamari ang kasaysayan kung unsa ang nahitabo sa kalibutan, sa kasaysayan sa kalibutan. Nga sa wala pa mabuhat ang kalibutan, ana-ana ang pulong ug ang pulong uban sa Dios. Ug ang pulong mao ang Dios. Ug kining maong pulong nagpakatawo, nahimong tawo ug mipuyo uban kanato tungod sa indakong gugma alang kanatong iyang mga katawhan. Apan ato ang nabati, atong nadungog nga sa iyang pagpakatawo ining kalibutana, ang kalibutan wala mo dawat kaniya, ang iyang katawhan wala mo ila kaniya. Adunay mga pipila nga miila kaniya, misunod kaniya, nagpabunyag og mituo kaniya, og nalamdagan kining maong pulong nga nagpakatawo, kining maong pulong nga kahayag, kining maong pulong nga kamatuuran. Nagpakatawo siya tungod ug alang sa iyang katawhan, tungod ug alang kanato. Nagpakatawo siya tungod sa iyang dakong gugma alang kanato. Sa unang pagbasa, giwarningan kita ni San Juan. Niya pagka kita sa tuig o sa panahon sa Pasko, apan ang unang pagbasa naghisgot na sa katapusan. Giwarningan kita niya sa mga tao o sa ilabi sa mga mini nga mga propeta, mga bakakon nga mga propeta nga nanganhi sa kalibutan, mitumaw, nanggawas sa kalibutan, nagsangyaw sa mga bakak, nagsangyaw sa mga dili tinuod. Ngano man sila mga mini, ngano man mga bakak, kay ang tinuod maugayod sa Jesus. Ang tinuod mo ang Dios nga nagpakataw, ang pulong nga nagpakataw, mipuyo uban kanato. Gibunyagan kita niini, mituo kita sa Ginoo. Ug mao kini ang kamatuuran. Apan daghan sa tumakigsuunan nga mibulag kanato aron magpaila nga sila dili sakop kanato. Magpaila nga dili sila mahiuyon kanato. Og nagsangyaw sa mga bakak nga mga pagtulunan, nagsangyaw sa mga hiwi nga mga pagtulunan. Muna ang gipasidanan kita ni San Juan nga magbantay kita nining mga butanga. Anaan na kita sa kamatuuran. Busa magpabilin kita sa kamatuuran. Anaan na kita sa Dios. Nga mao ang ato ang manunubos. Ang maghatag kanatog dakong paglaom, ang maghatag kanatog kaluwasan. Busa pabilin kita nining maong kamatuuran. Bisan unsay mahitabo, bisan unsa man ang makasinatian nga ato ang masinati, nining maong ato ang simbahan, pabilin kita sa maong simbahan kay anaa ang kamatuuran. Anaa ang kamatuuran. O kini nga kamatuuran, mao gyud maghatag kanatog dakong kalauman sa ato ang kinabuhi. Kinabuhi nga walay katapusan. Kalauman alang sa atong kaluwasan. Busa makaigsunan ko ni Kristo, nining panahon sa Pasko sa pagkatao sa tuang manunubos, panahon sa Pasko sa pagpakatao sa pulong nga mipuyo uban kanato,
Maningkamot kita kanunay nga magpabilin nining maong kamatuuran. Maningkamot kita kanunay nga magpabilin diha sa Ginoo. Kay kita mituo ngadto kaniya. Kita nagpabunyag tungod sa tong pagtuo ngadto kaniya. Ug pinaagi kaniya, kita kanunay maiwagan nining maong kahayag. Kahayag nga walay pagkapalong. Kahayag hangtod sa kahangturan. Busa, kita nga niya pa sa kalibutan, kita nga nagpanaw, padulong ngadto sa kinabuhing dayon. Dili kita kawad ag paglaom. Kay nagsaad ang Dios kanato, ngang mituo kaniya, ang nahigugma kaniya. Dili gayud mahimulag kaniya. Nothing can separate us from the love of God. Nothing can separate us from the love of God. Munang nagpakatao gayud sa ning kalibutan na aron dili kita mahimulag kaniya. Nagpakatao sa din sa kalibutan aron siya mismo ang mulamdag kanato, muiwag kanato sa tuang dalan nga pagalaktan. Muhawas kanato gikan sa kangitngit. Mubira kanato gikan sa kangitngit aron kanunay kita nga maglakat diha sa kahayag ug klaro o maklaro ang dalan nga atong pagalaktan ug makaabot gayud kita ngadto sa gingharian nga walay katapusan ug magpabilin kita diha sa iyang kiliran. Busa mga igsuon, pabilin kita diha sa Ginoo. Magmakanunayon ug magmatinud-anon kita ngadto sa Dios. Isip mga Kristiyanos, isip iyahang mga katawhan. Ug sa atong pagpadayon ning santos nga Eucharistia, pangayoon nato kanunay ang iyang grasya nga sa ato ang panaw diha sa kinabuhi, sa atong panaw padulong ngadto sa gingharian sa langit, kanunay kitang lig-on ug dili gid kita kawad-an sa paglaom. Kay adto aman siya nagapaabot kanato sa kahimayaang dayon. Pangayon usab nato ang panabang ni Jose ug ni Maria nga nahimong ehemplo nga ang pulong matawo ug mupuyo uban kanato. Sundon ta ang ilang mga gawi, sundon ta ilang mga panigingnan aron sa ingon magpuyo kita kanunay diha sa kahayag ug magpabilin kita kanunay sa kiliran sa atong Dios nga Amahan. Amen. Palihog manindog.